sa hanuon na ayo, mga ihanan makita sa langit sa lupa. Igsoon o kaumanan, amahan o inahan, kinahanglan na mag-andam sa kalipanan. Mabutas kalibutan, pulos man kagamangan, paglaom ko sa Ginoo, ang giandam niya dito. Paglaom ko sa Ginoo, ang giandam niya dito. Mayong buntag mga igsoon, hospital nga atong buntagon, lapas-lapas sa kita sa atong Diyos. Then, nga sa kita na hikmata, o nakahimon sa kita sa pagbalik sa pagdaig sa atong buhay nga Diyos. Nakahimon sa kita balik sa pagpamalandong sa iyang mga pulong. Ingat ang sa kabuntagon at ang pamalandongan, ang pulong sa Diyos, sulat din sa balang kasulatan, sa Salmo Kapitulo 27, versikulo 1, nagingon, "Dili ka makaguol tungod sa mga mamumuhat sa lautan, ni masina ikaw, patok niya itong mga nagabuhat o dili matarong. Dos, kaysa madali, pagaputlon sila, ingon sa balili o mga laya sila, ingon sa lunhaw nga bonglayon." Igsoon, ang pulong sa Diyos nagingon, dili kita magaguol tungod sa mga nagabuhat o lautan. Ni masina ikaw sa batok nga itong nagabuhat sa dili pagkamatar. Kung sila nanging nagabuhat man sa ingon, dili kita kuno masina. Ano man, tungod kay kung masina kita, may panahon nga ikaw nga kita matintang sa lautan o dili kita makasubay sa pagbuhat sa matarong nga iya sa Ginoo. Tungod kay madod pa din sa Diyos, ngayon kay sa madali, pagaputlon sila ingon sa balili, o mga laya sila. Mga laya. Yung nga tungod sa kabugtagon, so nga samtang kita nagapabot sa atong Diyos, doon lagi siya mabalik tungod sa mga ilahanan, iyang bibili niya kanato. Nagman siya, kung makakita ka mo o mga gubat, mga bagyo, gutom, no? Dakan iyang gibilin ng mga terminahan, matod pa niya, matod pa sa Diyos, kung may tabo kini, ihangad ninyo ang inyong mga mata sa langit. Kaya ang gingayan sa Diyos, adona. Mayong buntag o dalay ko ng Diyos sa walay katapos.